Mao na among kalingawan diri guys. If mamana gani imong mga laki, magtapok gid mi ana kay naago nay kaon for sure. Pero ug di maswertian aw mga on gyapon. Delicioso. Alright. Ito yung Good Love? Master na circuit. Wow, amazing! Happy Fiesta! Kabuhi na gyud. Tambal o paso. Tambal ug paso. Mo na ni guys, lamas. Okay. Usa ka sink. Ito ni TikTok. Muna siya guys, ang laog sa mga langgam. Tambal na siya paso. Murag spine na sa ako ano? Anak niya no? Kuha rin kuhan gito eh. Buha ko. Ako kuha rin. Siguro kay na last time sige ko na siya balik-balik na daw nakabuhi. Nakabuhi niya konti. Kabuhi na gyud. Tambal o paso. Tambal ug paso. Nam. Very happy. 4.120 kilograms. Kabukalan. Imo na ipahiwa-hiwa sa dili kabukalan dito. Kabukalan sa tani. Maskin half lang good para namin sudan-sudanon ang half kay Wa moy crispy fry ba yop? O pituhon, kira ba pituhon na? Ha? Kani Brad. Adobo? Kani Brad ba? Kao na. Biyo din no. Padung na mo. Bay man ni Brad. Padung mo yan itlog. Unsay bihod anak? Kani. Unsay suda na itlog? Itlog. Kasi Daig. Ah! Excel. Kaon na Excel na ma. Thirsty daw, love, thirsty. Good job! Congratulations! Ulo. Ulo na Brad. Ako paabtunog, maskin 8 lang ba para na-i-ads. Imo gipalitan Brad. Apa? Iputol na ako eh. Kilo po ulo. Bawas 3 kilo. Jay. Kuha mo ani guys. Lahi ini pero tulo ka bukal. Dili pa kini. The best. The best kolobotan. I love chicken nuggets.
Balatan natin, balatan. Tapos ang Ay, balatan. panita na siya. Oh. Tapos iwain. Para adubaw. Sarap. Sige, go. Nam-nam. Karon, Mau na niya, guys. Lamas. Ipilya sa iro ko daw niya. Ako gitahi mo mantika. Takto yun lang, igin na rin. Ayan Hindi siya. siya. Itong itusong ito gamay. Ipilya sa iro ko daw niya. Mantika ko. Shout out ni nanay, shout out nay. shout out nanay. Yes, na yung mga laga. Oh, the best. Yara na. Chef sa Choykin. Woo! Atangi ang resulta unya. Inis. Luto. O di ba? O si Chef Stephen Relativo og iyang guwapang asawa dyan. Si Eve. Butangi. Hashtag. Ano sa inyong hashtag? Tagmaan. Oh, sige. Mga unami. Inis product. Alright. Humok na di ay. Nam. So mao na among kalingawan diri guys, if mamana gani imong mga laki, magtapok gid mi ana kay nago na kaon for sure, pero ug di maswertian aw mga Kami on gyapon. Delicioso. Alright. Beatmaster. Beatmaster, mga onta. Ano na yung Beatmaster? Oh, duha jud ka plato. Dili pa gani na tibuok no? Half ra to sa lawas Yan. ug ang ulo. Pwede na lang ito tanan? Wala. Nagbilin pa mi. Na, duha jud ka platuhan. Happy Fiesta! Happy Fiesta! Woo! Yes. Ha? Kalamin. Naari niya po yung ata, Brad. Yung kan. Gila po yun.
Oh, shout out Gracie and don't forget to like and subscribe. Gracie Ann. Hashtag mga laagan. Ay, mga kalagan. Grisim. Gatoslok, pon. Gitoslok. Gitoslok. Vlog na Dial. Mas lokonon. Vlog soon. Chef Master Stephen Among amo. ang nagkuha. Salamat, Gasha. Lifeguard. Lifeguard. Supporter. Panahon. Panahon. News. Tingnan nini ang tipakay pagkaon sa kuan. Langgam. Lovebird. Ano man? Yes. Og tambal sa paso. Ano man? Ay gusto sa lovebird. Para asa man? Ilahang ko ang tuwik-tuwikon. Ay, balik ko. Ano Nay ko nindol kay nay kudakil. So thank you so much for watching this video. Mao to ang pagluto og adubaw ala Chef Stephen Relativo. So hinaot mo tan-aw pa mo sa among future vlogs. Don't forget to like and follow my page Margaret and also subscribe to my YouTube channel Margaret Pulsia. So bye.